Hi guys! Ano samantaan ni Ron? Koy? Nagpaabot pa ta? Nami Ron? Nagpaabot minsan. Ready na kaya ako mga sandata. Na siya nakitaan mo hipan. Yes, na ako nakitaan ka na uhipa ni Kaman. Then, amo na siya gipangita karon. Wala ba siya mo ang gawas. So, karon, nag-andam namin sa mga sandata. Kaya ako kamukoy kay Kaman. Ang iya ka, mama. Ma! Ano sa'yo, ma? Ma! Kawayan. Kawayan na kamay. O niya, ang ako, kare. Oh, baygon. Saon. Ang sige, wait ni white rug ganda rin. Pasadip, bakit, hipan, perting tako, Sige, paabot sa amin, My God, nagkuro-kuro po dyan mi. Nakit ano dyan ang hipan. Super big. Tara Ginhawa pa din. Puspusin na sa iyong martilyo na. Daratis mo. Puspusin na. Pagdala mo sandata. Buha dyan. Buha. Sige, bisa to. Sige. Tanalawas. Ang Anama. tumoy. Oh, na. Sige, anama lang.